Dito nga rin papagayam ngintay rugyan nga ibasa. Dito lagip tinapalabas as di pagayam tinga Vicky iti Badok Ilocos Norte. Sagudahin nga rin surat. Dear Manong Nemi, may sakmet kadagiti na raway nga dumdumngeg kada ito'y paboritong unay adenggen a programa. Kadawi sakmet manong Nemi nga nagsurat na kahit kuben nga maiburay dahito ipakasalitan adyak tupulos malipatan. Ganam namay nga makidadmet iti adal kan pagsarmingan tibiyag kadagiti padak nga dumngeg ka nagbuya. Kastoy nga rod nga rugyak ti amin manong Nemi. Nabitak pa idi nga mangisusuro iti maysa kadagiti elementary school iti ilim nga Badok. Adamat idin relasyon mi kini Jujong. Apadak met nga mangisusuro imiti sabali nga pagadalan iti ilimi. Ilinto tati kakaiso ng kapsat ko nga ni June kadagbasbasa pa lang iti kolehyo iti Batak City. Kaya iti maysa nga walem manong Nemi nga panagawid ko dito balay sinabat nak ni Lolo. Ti ama ni Papa nga iso tinabayagan ng kabalay mi nga iso ti mabatbati dito balay no awan kami nga talo kada papa kani June. Wen manong Nemi. Ay, bagda si magbitkan Biki Apok. Ada sa nga ilim. Sa nga ili? Sa nga ilim ko na Lolo? Siya takin sa nga ilim ni Papa. Eh, sikati mo nang dinamag na. Anda pala dya eskwela nga pangisusuruan na ako nakmet ah. Ire, bagak nga ni Papang mo. Kaya dapat lang sa dya talon. Lolo, awan tinam na maik na sa nga ilik. So nga, dyak interesado na sinuman data. Ay na, Apok. Wayaan yun di pag naak, ta sumarek akong. Inangagso at sakto agpakusing na amapan mga sagana ti pangrabita yo. Ay, linak kumakag kagura, no? Pinastrek ko iso, napaw. Nagpakpakaase. Eta, nagpilit nga men. Masino nga men deta nga sa nga ili, Lolo? Abay, kas na ti magbagayo. Ha? Ay, kit ko ha. Asino deta nga sa nga ili ko, nak? Asino? Ni, mamang mo. Hana? Ni, Lolo, pangasim ha? Tayo ko madadayo lang tinapintas nga aldaw ko. Ay, miso ti pudno. Pudno ti bagbaga kapaw. Takasano ko mga pudno ti bagbagam? Kat nabayagan nga dimaga, nadya nga bakat. Nga. Si bibiyag ni mamang mo, apaw. Di mo ipapilit, Lolo. Kandi na pagpungtutin. Kahit nagpungtut. Kitawan ti rumbeng kakapungtut mo, apa? No, pagkabasulak, tinaramid ko. Nga panang pastrek kang ko, anak. Pakawanan na ko, ma. Lolo, sikatin ang pastrek iti dahi jaga bakit? Kahit masapul nga si kamit lang timang parwar kang ko, anak. Parwarem. Papanawem. Eh, dapat tayo. Tiyo ka kayat nagtungpan, Lolo? Apaw, hawan dagas na ano kasaritam. Namagam no anyat masapon na. Kalpasan na, kahit si kanton timang papanaw ken kuana. Manong Nemi, simrekat, kat napangkukinita, no sa dinut ayan da dyan nga bakit. Makapungtutak manong Nemi. Agurak tikas dyan nga narabid ni Lolo. Nga basta lata nagpastrek, tesinuman. Amo na lang arudan nga. Hindi makitak manong Nemi ti bakit nga sa nga ili. Isu ka din de jay. Dede nakadakdakas nga asawa kinina. Nakakutkutongan. Bakit matlaon na yung tilangana? Nakangis-ngisit. Ano na dyan basbasahin na nga basit nga libro. Ako naman lano. Itap-tapkal na tirupa na iti panang mirimirana. Nakakapsot pa yun ti panagkita na. Nakakaasin tilangana. Saan nga rumbeng nga masya na kitiray nga bakit? Saan nga sensinan di kitin aramit na? Diyak mapapantiyan na.
Awa na pulos ti panawon ko ken kuana. Iso ang diretso aklaten silit ko. Ay baktulaengan ni Lolo. Kat isunton ti mang papano iti dahil nga bakit. Tsak kayat nga makita dahil nga bakit no kunaksaan. Gabuta. Agburburet ti darak. Tumukno sa dilangit ti gorak keng kuana. Nakasukatak idin manong name tagring ti cellphone ko. Ni Jojo. Iso tawag. Tipada ka mga isusuro kat boyfriend ko. Apay nga ta. Sinong bata? Hello, Jojo. Hi. Kahit gulo mo, darling. Noong nakasangbat kan, iso nga tinawagan ka. Amang ako naknada pala di magasam. Sa din ako mapalat, dagasak ko ba? May sakamat. Uy, nadatngan samat, iti ka, binulan to yung darling ko Madama ka? Sumarteng ka man, Jojo. Kasto lang araw din, tinasang petak dito yung balay. Sa di kita apel yung bagbagam. Anya nga man daman yung bagbagam. Katlip-lipas ko lang, hindi lawas na. Anya nga man yung kasurusuro mo. Anya to ka nga nasang petam, di tabalay yun. Dahil dyan nga bakit? Tigagurgurak unay nga bakit? Ti mangibabain nga bakit? Sino? Ta sino kumapay? Ti amom nga sabali nga kagurgurak? Hinanang mo? Agburburik ti darak dahil dyan nga bakit? Kat no saan nga mapapano ni Lolo dahil dyan nga bakit? Siya ka mismo ti manghulod-ulod kang kuhana. Manong name saan nga nagtungpal ni Lolo itimbiling ko ken kuana. Nga kabuta iso tinang pastrek itinayja nga bakit masapul nga sumit lang ti mang parwar mang papanaw ken kuana. Ken kalpasan manong name ti ba nagsarita mi kini Jojo ken kalpasan nga namlesa. Rimuana ko niti silid ko manong name kada dapa lang na dyan nga bakit nga nakakutkuttong nakabagbagat launay manunemi inisalas. Kaya't kinunakkan ko na. Hay! Sika nga bakit? Talaga natangkin ti ulo man niya. Papanahon na ka lang aro din ni Lolo? Di ka pala pumanaw? Anak, di nakawawagan ti anak. Tatsaan ka nga ina. Taday di dakes nga ina mikat na bayagan nga natay ng watam. Pagpakasyakin ka, Biki. Digin na kumaawanin tinaskan pa nga danggakan ka. Isa nga pumanaw kan. Tano di ka pa lang agkuti. Kat talagang ulud-uludan ka nga irwari tayo ito nga balay. Agkuti kan! Ngam saan nga agkuti manong nemi. Talagang ad-adda nga pagpungtutan na. Wait, saan nga pulos kang kuti? Iti ko nakangkuhan nga ulud-uludag nga irwar nga mjakmat nga rod makapagkuti. Nga salamas siya nakmitlaking kuha naman. Kahit no kagurgurak man no, saan ko man nga bigbigan nga ina, nga masapul man nga bigbigan nga patak nga tao. Nang runag at nakakaasi tilangana, manong na yun. Nga dahil tatiga po na, no apay nga, pinanawa kon. Diya kahit nga sukit din ti ad-adda nga mangdadahil ti panawan ko no aldaw ko. Diya kahit nga iso ti ad-adda nga manggastar ti oras ko nga awan kasiskan na. Kat ni, masapul nga ako ni ti kusina tapno isaganak ti pangrabiimi manong na yun. Awan na pulos tinasyaat nga mapanunod ko karay di agundaway manong na yun. Gamot agar ari tinalaos nga gurak iti day takapakat. Talagang gamatak ko man, dagiti iba na kalpasan nakit ulud-ulud at kuman nga erwar. Yan talaga, nga makibiyang madlata ni Lolo. Apok! Ay, saan ko mga sikat, agbaling nga dakas, itireto nga kanito. Lolo, takay nga min. Abay kami nga pinastrakyo. Pauna kayong Lolo, saan kabiling ko ka na kayo? Ngano kasta nga rumwar kami, pumanawak dito, katagmay-may sa kayo. Nga saan kayo nagpaspastrek? Bata na kayo nga laklakayon katlatangkan ti ulo yun. Ay, saan ka kong mga balin nga? Saan nga na siya? Tundakas.
may saka nga maestra, apaw. Oin. Kahit ka, ay na, intelihente ka, apaw. Amom tidakes. Kaya amom tinasya. Buisit! Ulitak, aming nga pinastrik yo. Ada karbengan na, ito nga balay. Awan di karbengan na. Apaw. Mayat ka man, wano saan. Ngemiso, kat asawa ni papang mo. Kaya kang runan, ti amin na po. Mayat ka man, wano saan. Ngemiso, si kakin ni John, kat anak na kayo. Iso ti inayo. Sumarni kayo, lolo. Di nakadanda nga pagpungtutan. Man, ano no damagan no anya ti bagana. Kalpasan na kahit papanawon doon. Iso ti kayat mo. Buisit. Sakbay nga mapang iti kusina. Man, ano no kasarita. Iti na siya at ti inam. Kadamagam kang kuana. Nuan niya ti masabol na. Tapno malpas man laengen ako naktinakam ko manong na yun. Abang nga jak tung palen tikayat ni lolo. Ta mabanugak mo't ngagpungtot manong. Tagpaiso ti ko na ni lolo. Kasla siya kundi awan manaknakam na. Hindi kasto nga ipakpakitak ini sa nga ili manong. Kas na ko nagitahin. No jak man bigbigan nga ina. Ngayon bigbigik nga patak nga tao. Nga pinasangiili, iso nga rumbeng laing nga sangiliak. Kat kasaritak da ito nga bakit manong name. Ti kagurak manong name. Kas taon iti panagsang-sangit na. Hada ka ti rumbeng nga kasangit mo? Siya ka nga bakat ha? Ano yung di masapol mo? Imayat. Tapno. Dumawat man ang tipabakawan nyo kaniya. Bakawanan na ko ba? Pangasiyo. No pamakawan ti masapol mo. Diya kon mabilang no namin anutakan nga pinakawan. Manulaing idi. Malakit mo. Manulaing idi titawan ni June. Ken titawan ko. Ubing kami palaing idi abawasit. Ngagkasapulan unay ti pamatay ken panang taripato ti may sa nga ina. Ngayon niya tinaramid mo. Anak, binaybayan na kami. Binaybayan na kami kit simurot ka na kidan natin sa baling nga lalaki. Tas ikatay babae nga saan nga mapnek iti may salayang nga lalaki. Nabayagan nga pinagbabawiak ti amin. Nga basol ko. Ang babawi ako. Ngam nalatawin ti amin. Ken uri no anya tararamitin nyo. Ket diyo pulos may babawi di kiti napas pasamak iti napalabas. Biki anak. Ulit-ulit. Inulit-ulit mo tinagbasol. Pinanawan na kami. Kat nakidan na kayo sa bali nga lalaki. Kalpasan nagsubli ka. Pinakawan ken indawat da ka. Wano inawat da ka. Pinakawan ken inawat da ka. Nagkari ka nga di muntun ulitan tagbasol. Ngayon dyan tinaramin mo. Numani nagsubli ka pakawan, inawat na ka ni Papa. Numangat ulit-ulitem tagbasol. Anak, hawanin ti pagkunaampay ka na kami. Ta inulit-ulit na ka pinakawan. Inulit-ulit na ka pinakawan ken inawat. Aging ka. Nginik ka na ka di maudi agundaway. Nga iti ka ni Tupay, nga aramidem manen. Saan da kanton nga mapakawan ken maawat pay. Isu nga pumanaw kan! Kag pagpakasyak manan ka na kayo. Manguding na pa nagpagpakasik. Ken pa nagpagpakawan ko. Pakawanan na ko ma.
Awatan dak kuma para di maudi agon daway. Mga asim. Pumanokan ako, nakit pumanokan. Di nakanad na nga pag-high bloodan ka po na high blood ko. Pumanokan. Siya kung nagpagpakaasikan kasi ka bakit. Pumanokan. Manong Nemi, inulit-ulit natin nagpakawan para itkano maudi agon daway. Ngem inulit-ulit kumit nga imbaga Manong Nemi na talaga ngag-high blood akon. Inulit-ulit kumit nga imbaga nga pumanawan. Pumanaw kan! Nalpasing ng kandang kong oras para kang kan. Kadno di ka palagkuti nga pumanaw. Talagang ulud-uludan ka! Ngayon talaga Manong Nemi nga saan nga kuti. Diyos ko aya. Ad-adda nga pagbalinenak nga dakas da ito nga bakit. Nakunak tinakam ko. Di pala kami agawid ni Papa. Kasi nga oras kada ko man dito'y balay. Amo na ka ding adda da ito nga bakit dito'y balay. Iso nga saan nga agawid pailaeng ni Papa. Baka nakadagas ka na giti tiyanggi. Kaya madama nga makiin-inom. Awan alay na ito nga lolo taping nga mga nagpastrek kaya. No saan na ko mga inlokatan diri daw? Saan ko mamata si Brek? Wala inlokatan na. No saan nga kayat nga talaga ito nga lolo matimang pastrek? Ito na ito nga bakit? Gumana ka strek. Yan ka buta talaga maladawin Manong Nemi. Di pa nangisakanak, di pang rabi, napana ko ti kusina, tapno. Mangisagana ako, nangsagana kong tilutuek Manong Nemi. Ayun ka. Nga dimtegen ni Papa. Nagbayad ka yan ba? Kapaya. Kaano pa nga damagam no apa nga nabayaga sa kumatagluto? Saan? Isla damo yung sa ngaili. So nga itang-tang-tan yun at panagawid yun. Sa ngaili. Kasi nung kumata ka sa ngaili. Hindi nga mintatang yun ni Lolo. No apa nga nagpastrek. Saan kabilin tayo? No, tapos ka pumanaw tayo. Nagbayamay sa dito. Saan nagpaspastrek? Nga anta pinastrek na. Sino? Sino namnamain nyo? Salud-sud ka di pa yan mo namnamay ko mga umay. Nadarita sa alas. No, nakalabar ka yun. Hingga sukatin na. Kalpasan na ganun kayo ito sa kuwanan. Sino aya? Ni Mama. Ni mamang mo? Ni ba pa Manong Nemi tinagtungpal si puta kasi muragin silid na nakasukatan ni Dromar. Imasadagak matbasit kadakwada Manong Nemi kabayatan nga imasudagan ni Papa iti ayan ti bakit. Ano di ba sapol mo? Dinamag ni Papa Manong Nemi. Umayak ko mamanay nagpakawan para ti maudi akong taway. No ba makawan nabayagan nga si Papa kawanakan ka. Ngam no awatan ka manin lading itek. Tasan kan nga itin. Manong Nemi na patalyawak. Edi mangag ko tinadagsin ng uyet. Aguyet, di bakit? Sa amant nga naguyuyek iti takam din nagsalita. Maarte. Pagbalin na ka nakakaasi isuna. Iti matang ni Papa. Tapnuan niya. Nada ka di grabe nga sakit mo. Kumakin may pangkat ospital. Ada kami tiko na tinaon ng anak mo. Di nagpulos mapakawan ken maawat pa eh. Agpatuloy ako na Alfonso. Pero talaga nga na ito di panusa. Akay batugan ka na itiado nga pasmasol ko. Ibturak ti hamin. Gabot na basol ko. Basol ko. Di magderen Manong Nemi ti bakit akas lamarigatang pekidin nga magna. Babay lang. Alfonso. Igawid sa amin ni tatang. Mga rabi ka lang to yan. Saanin, di naktumat lang kayat kapakanan. Tinaon ang anak mo. Alagad no saan nga maigawid na nagat. Doon maramid ko. Ninakon.
Makamon ni Apo Diyos kanya. Ni Apo Diyos na makawan na kangatan. Iti kinadagsin ti basol mo keng kuhana. Sa mga sumbatan. No pa makawan ulitek, hindi pa ilang nga pinakawan. Dakayam sandakan nga maawat pa ay. Gamot sangkan nga ayaten. Kan saan da ka nakasapulan da kita anak ko. Uwen manong nemi nakapanawan ti bakit. Tsaka mo tayong susurot ni Papa ti pa nagkita na kabayatan nga umad adayong. Nga kasi lang maasyan. Sa anak to pa nga maasyan. Gano, lamsagtag sa ukit ina lang ti ina ko natin. Ay, buisit. Nakapanawon da dyan nga bakit manong naming hindi pa lagkalma tirik na. Nagsubli ni Papa manong nami itis silid na. Napanak mo itis salas na kahit ko nga dalusan tinagyanan na dyan nga bakit. Kasla saan ko pa kayat ti umangas. Kasla kahit ko ti mapan mangalat ti face mask. Ta kahit ko ti naka-face mask. Tamangan no nakabati ti virus na dyan nga bakit. Hindi makita ka manong nami nga na nalipatan na. Nalipatan na ti basit nga Bible. Amo na kadid ay dyan nga takas nga bakit nagbasa ti Biblia. Inalak manong nemi di basit ng Biblia ng parabaw ko ti sango ti altar. Kalbasan na manong nemi kit nagsubli ako ni ti kusina. Abag isumatan manong manalok neng ti palpalok ng di nanumak. Kalbasan na kinumpleto ko nga rin ikaduan. Nagidasara ko manong nemi. Lolo. Ay, abay po. Pag-iayab yun ni Papa. Taumay kayo. Nakadasara ko. Umakayan timang rabi kita yun. Mangmangan kami manong nemi idiagtimek ni Papa. Himbilin idi kanyak ni Papa manong nemi nga ikamakam ko nga isubli ti basit nga Bible Biblia iti bakit. Kim no mabalin manong nemi. Inak kano ipanisuna iti ospital. Tapno maagasan. Noon yaman ti sakit na. Magpapamit. Iti kasi nga oras. Inak pa lang isapol ti basit nga Biblia. No, agbaling nga napatag king kuha na legend. Agsumli. Lolo. Hey, abay. Da kayo ti mamamangala ka na dyan basit na Biblia. Taiyurayo. Baka agsubli. Kaya lumabalin na. Sigat imapan mangi paniti hospital kang kuhala. Hospital? Papadot obrak. Amo yung trabaho ti maestra. No kaya tiyugad na kayo. Adu-gadadupay manong nemi dagitimbaga ni Papa ngam saan kong ngental talik. Mabisinak. So nga, inalisto akong tinangan manong. Kalpasan na, manong nemi, kat timakdera ko. Lolo, ay, apo, maestra. Yan tangit, kabalan nyo mo't palang te, ginawan. Takalabasitin tagumong ka na ginaw. Mapangkunubrahan ti lesson plan ko. Vicky, Papa, di mo ka din lang nagtimbagakan ka. Di andi Papa. Numabalin anak itin kasapulin sa dinot ayan itanday dyan nga bakit. Dyan nga inam. Kung numabalin ko ma, kat ingkaipan dito ospital. Kat numamuam no anyaman ti agas na uno sakit na kat mga maangasan. I'm sorry Papa. Ngayam maramin. Da kayo ti mga ramin nus kahit yun. Inanda ko ni silid ko manong naming tinawagan na ni Jojo. Tipada ka mga susurukin boyfriend ko. Kat dinamag na manong naming no anyat na pasamak iti kaadda tidakas nga birthday ti balay. Ngam ko nakang kuha na manong naming. Jojo, no tumawag ka matlayan kat na kita matlat ibagbagam, mabaling ka di. Nga saan nga iso ti pagsalitaan ta? Diyak kaya na pagsalitaan tayo din ay diyaga bakit.
harigrigat ngagtayak ti darikmat karedi nga malam ken rabii. Imbilang ko manong nemi da iti akan ito nga buwisit iti biyag ko. Iti panagparang maninday dyan nga bakit. Wen, ni papa tinakapapanaw ken kuana ken imbilin iti kanyak ni papa manong nemi nga kamakam ko nga isubli ti basit nga Biblia. Kaya mabalin ka no ket indak ka ipanisuna ti ospital. Pambarakon pa to. Tapno maagasan no anyaman ti sakit na. Ngayon pulos nga tsak inaramid man. Imbilin ko iti kinilolo manong naming isun ti makamo nga agadalimanak kanaginaw iti nakanan mi. Nagsubliak iti salas kiti sublik patlaing nga indiso iti tugaw dinamati na nga Biblia. Kan karagin si Marsa runong aldaw manong naming. Dandani isuday dyan nga bakit ti tupi kumi kini Jojo. Nukos nga dagundaway mi ngagsarita. Wain, kanidi man lang harabi timawag. Isumanin tinagsalitaan mi. Kano ada kiti eskwela nga mangisuro manong nemi numalpas ti klase mi kat. Dahil nga bakit ti tupi kumi kini Jojo. Mamaling nga ti Jojo. Nasaan nga dahil nga bakit ti magsalitaan ta? Darling, ibagbagaklaeng ti kapampanutak. Ngem, diyak ka sa pulan di kita pampanunutam no may panggiptiin na ti pagsasalitaan ta. Diyak kayat, amanggan, no may panggiptiin na ti pagsasalitaan ta. Maulit-ulit na, makauma, sikamat. Kinabayagan nga amok di kita nga magbagam. Amumat lagayam. Kaya mabing nga di mong mapakawan, ken maawat pa iti inam. Please, Jojo, please, maulit-ulit. No pamakawan idi pailaing maulit-ulit na pamakawan ken panangawat nga madapagpatinggan ti amin. Vicky, ti inakit inam tulat ta. Uray kasanot ti kinadagas na. Gabuta utang ko ti biyag ko ken kuana. Gabuta impusta na ti kakaiso nga biyag na tapno laing may pasngayak ti lubong. Nga magbabawi ak no apay nga isu ti nagbaling nga inak. Ano mabaling na kumanga pilyan ti ina, kadyak pulos pilyan isuna. Saan nga pulos mawatam? Ang mga nagbabawi kanto. Ngam nalaw daw to ti amin, Vicky. Iso nga no mabalin, kat inkasapulin ni mamang mo. Kat pagawid mo, ulitak, Vicky. Uray kasano iti kinamanagbasol ti ina. Inantulat ta. Amok met manong nemi di kita. Amok. Tano agasawa kam ton kini Jojo. Agbalinak tumatan nga ina. Angem. No iso nga tati nakapadas. Nakarik na. Iti na ulit-ulit nga inaramid. Dahil nga bakit kada kami. Ang mga nakarkarok umapay. Ti panangibaga nga kakurungkuran na dahil nga bakit. Na ulit-ulit manong imagine. Agbeso nga no adag basol, mapakawan, maawat. Ngayon no mo ulit-ulit ngay. Kinamaag ti tao nga ulit-ulitan na ti basol na uno kina bidot na. Iti may sagon daw nga sa sangpet ko dito balay manong name na danon ko dabapa kastamatan kaniya lulo. Ay, nasaya ta dimdengan Vicky anak. Inururay ka. Kapilitan ng orayan da ka pa kabata. Bebesa nga malit sang patanta. Tabi ngamin pa. Ni June. Ay, ni John. Di ka basat ko apay ni June. Ada ka dakas na masama king kuana? Papa? Ni John. Kat imunan nga na panti ospital. Ni John imunan nga panti ospital? Sino tayo ospital? Ni Lolo? At dapat nga nakita ni Lolo itakit. Papa, anya at pakaringguran nyo. At akadinas ka na pakaringguran nyo. At akadi problema. Awan tayo mo ka problema. Matmatayan ni nanang iyo. Kung naktupay ngamin ka, naidya manin nga bakit ti pagsasalitaan tayo. Papa, nabayagan ngayon bilang ko nga natayan ti magbagayo. Di ka kadi sumurot kanyak, Vicky.
Papa, adot ubra? Di ka di sumurot kanya nga mamanti ospital? No way, Papa. Adanas ka nga kamakam ko para ija eskwela. Iso nga lading itek. Yung sana ka sumurot ka. Awan nga rod manong name na ramidan ni Papa dinakpulos na pasurot. Gabuta talaga nga danas ka nga kamakam ko. Mabisinak pa din. Imembagay ita ni Papa manong name nga nakaluton. So awang ko matirumbay nga pagdanagak kung napakadanagak pa gabuta nakaluto nga rodin. Tatian mo na siguro manong name kat talaga nga mapasurot na. Siyak tinururay na. Inururay na. Tapno kaduanak. Kumadwa kang kuha nga mapanti ospital. Siguro manong name pinauna na latan ni John. Kalimbaga na nga sumaruno kami kini Viking manang mo ko na siguro. Yung dinakmat na napapasurot manong name. Wain manong name adut ikamakam ko ko na. Kaya natiga po na nung apay nga inurgikon di amin. Nga madasap sa pulak. Kung ano pa kakasapulak, sumatikawan na. Awang nga dito altar. Iti altar. Iti sa kaanan ti rebulto ni Jesus. Ada dito di basit nga Biblia nga nalipatan da nga bakit. Ano ito yung markrik na. Minat-matak manong name ti rebulto ni Jesus. Nga da iti altar. Diya ka mo manong takasla siyak ti babalawan na. Amokmet ti mamakawan. Siyak ka di tantek mas basol. Siyak ka din tinagbaling atakas. Diyos ko, pagawanin da ko ba? Pagawanin da kung nagbalin man nga natangkin ti puso. Pagawanin da ko man, Diyos ko. Manong name diya ka mo noan niya na ito yung marikriknak nga kasasaritak ni Apo Diyos. Apay nga kaslaglulukan tirik na. Imposible. Nabayag ka din. Nalipatak ni Apo Diyos. Diyos ko. Sandak po mga matmata nakasla si Diren nakasla. Ulitag nagpakawan ka na kayo. No nakabasulak man ka na kayo pakawanindan. Ni Mama. Kaslawawagan nak ni Mama. Inak ti ospital ngayon ni Mama. Inak ti ospital itamat laeng. Nagdardarasak nga rod manong name nga si Maruno. Ken ni Papa, di pa nagturong na di ospital. And siyak lang anong ti awagan ni Mama manong name. Mama. Vicky. Mama. Ang gamanak, alak. Pinawagan nak manin iti Mama. Saan, Mama? Saan na kami nga panawan? Inulit-ulit yun lang panaw ka na kami. Inumbing kampay. Kinurindan na kami. Sa itapanawan na kami manin. Na nagsaka kong kamatay. Kinawagan ako ti Mama alak. Hindi kayo matay, Mama. Ang paot pa iti biyagyo. Kasi pulan na kayo. Kasi ano nga masulnitan nyo na kita nagkurangan nyo kada kami namatay kayo, man. Pakawanin lang anak ko. Sigsigalain tisaan nga ng pakawan kanya. Mama. Mama siyak ni Rumbe nga pakawanin nyo. Ejak dim nga yung timagmagmagata kanya. Nakulaapan ang timanunod ko. Imit agad nalalawagaan ang timanunod ko, Mama. Saan nga Rumbe nga guraan na ka? Nakurin ka saan ito kinadakis mo. Kahit utang milat na tibiyagmikan ka. Nakurin mo anyaman na kiti na aramidam iti napalabas. Kansi ka. Sikan tulat na tinami, Mama. Iso nga siyak ti Rumbe nga pakawanan niyo, Mama. Siyak ti Rumbe nga pakawanan niyo. Iba't pateg ka, anak. Iba't pateg kayo met, Mama. Iso nga sasken nga
Agbiyak kayo pa, tapno nagdadan na tayo, tignan na yun. Tapno, ha? Mama ko! Saan ba? Di yung isardang tumangis. Umangis kayo, mama. Umangis kayo. Saan nga mabalingan na tayo kayon? Agbiyak kayo pa, mama. Agbiyak kayo pa, mama. Mama. Mama ko, mama. No amukla ko maakas jay ti kinagrabe ti sakit day di mama. Siguro kat dagos ko nga nalawlawagan ti panunod ko. Kat siya kumati ng ipan iti ospital tapno maispal ko kat umatidug pa ti biyag ni mama. Kamanihan nga nagsakit kat nagsayam. Day jay anapasamak iti biyag mo. Nagbaling nga dakas ti nami. Kat siya ti si marunong nga nagbaling nga dakas. Gamot na Jack Pulos. Pinakawan kan inawat ti saan ko apulos nga panangpakawan kan panangawat kan kuano. Talawlawagan ti panunot ko manong nemi. Yan naladawan ti amin. No amok la ko ma. No amok la ko ma. No pa'y kasta manong nemi. Nagtultuloy tinaympasnikan nga idadawat ko ti pamakawan iti Diyos. Kaya di basit nga Biblia anabati di mama. Kaya so ti maysa kang runaan nga adda iti ikot ko, iti ikot mi. Nga pakalaglagi pa. Pakalaglagi pa mi keng kuhana. Ajak pulos pakalipatan keng kuhana. Uwen. Nga dayta nga Biblia manong nemi tinangrugyan, iti panakalawlawag, iti panunod ko. Iti panagsubli, iti panangbigbig ko, iti Diyos. Nga iso, tinangpukaw namin pinsan, tinakulaapan nga panunod ko. Aday ita nga Biblia, manong naimig at basbasahik, tapno nagtultuloy nga diyak malipatan ti Diyos. Kaya nagtultuloy, iti panakalaglagipak, kuno pakalaglagipak karidima. Dahil ito'y manong naimig ti pakasalita. Nagbaling ko manong name da ito'y apagsarmingan ti biyag. Kadagitiin na nga sanda ko ngamin nga agbasbasol. Agbalin na ko nga napudno ken na responsable akas asawa ken nagbaling nga ina dagiti anak da. Kastamatan dagiti anak iti sanda nga pananggura kadagiti anak kadakwada. Awan kumatigurang-gura mapaspasamak. Taayat kumalaeng tikanayon nga agraira dito'y lubong manunay. Edi si marunong nga tawen iso ti panagasawa mi kini Jojo. Naggraduar maten ni June manunay mi iti kurso na. Kaladamaten na trabaho na ti agdama. Nagtutuloy madlata manunay mi ni Lolo nga kadkadwa ni Papa. Idinto tasimina kami ni ti balay kini Jojo. Kaladamaten na may sa nga bunga ti ayanayat mo. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nemi kadagyan naklaunay iti anus mo nga nangurnos kaya na nangibasa kalbasan nga inak ka insalay second ka na ito yung pagkasalita ak. Kat ulitek sabi ko nga tadamat na ibatit nga adal liluwakan pagsarmingan ti biyag kadagitipada kadimngeg. More power to your program lagip tinapalabas and God bless. Tuy nga rodagyaman kan makautang nga paghayam mo, Vicky Idibadok, Ilocos Norte. Thank you mat kang ka Vicky, iting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti amin nga dumdumngeg kaya na nagbuya. Salamat po. At tuy nga rodan ti paghayam nyo ni manong yung Nemi Ruiz, mangibat batin tinimbag nga oras kada kay amin nga sangapada.